Karong adlaw, malipayon ako nga nakasulod sa UP Cebu. Dugay na ako gipangandoy nga makatunhob ko dinhi. Ug karon, freshman ko sa BS Biology sa UP Cebu. Principal, gusto ko nga mag-artista. Ikapoy na eskwela, may alawas hagong pa. Manimpa, ining pobre sa Manila. Magpakyot sa taga-viva, basig ma-discover pa. Anak na, maging artista. Principal, pwede kong magkontrabida. Kining dagway Mayong buntag, ako dahil si Miss Desiderio. Maayo nga magkailat ang anong tuiga sa sundan na nato ang attendance. Abad Lili, present. Bascon Elias, Present. Cortez Jonah, Pagkahuman nako og tubag, akong gilingi ang Delfero klase. Frederick, Nakita nako ang usa ka lalaki nga naglingkod sa luyo nga duol sa pultahan. Nagtan-aw nako. Lahom kaayo. Unya, kadit lang siya nilikayog tan-aw. Pagkadungog nako sa apelyido, nibugat ang akong dughan. Sama sa bato nga nilabay sa dagat sa kagahapon. Nilingi ko sa gitawag. Ug bao kini ang lalaki nga nilingi nako ganiha. Elias Bascon. Ako di si Frederick Del Fierro. Parinti mo ni Exgil Bascon. Oh, kanimdum ba ko sa imo ganiya sa klase? Ganun ka mo ato sa kiosk. Storyo lang taga may ba? Wala yung kapoy. Sige, sige. Gikuyawan ka? Ayaw lang ba yakabala ka? Ay, apo dito ko ni Don Roman Del Fierro. Siguro kaila ka niya? Oh, kailar ako. Ayaw ba yakabala ka? Dira ko muhusga. Kabalo man ko sa kasaysayan sa akong lulo. Bata pa ko ato. Nilayas mi sa akong mama gikan sa ilang balay tungod kay dili naman niya maantos ang kasakit ug panagbangi sa iyang relasyon. Nanimuyo sa syudad, walay klaro nga kapilian. Mao nga akong mama ang nagdako nako. Siya rang nagatiman ug walay klarong pagkahimugso sa akong pamilya. Murag nahupay gamay ang akong kabalaka. Sama sa hangin nga may pahulay human sa unos. Dili day siya sama sa akong gihuna-huna. Kabalo ba ka na sa nahitabo sa niaging 8 ka tuig? Kato ba di ay dahil namatay si Don Roman? Dili. Wala siya namatay. Ha? Tinuod na? Atong panghitabo nibalik mi ni mama sa balay aron pag-ayo sa akong lulong lula. Nakita ko ang usa ka lalaki ug akong lolo sa talad kananan. Duguan. Nitago ko. Maayo na lang. Nang imong kaugalingong dugo ang mupuno sa balay nga imong gipakaulawan. Ang hustisya nga imong gikatawan. Karon, imong tilawan. Dili ni silot. Hilom na ang Kini. palibot. Sa Ang dihang imong ani. tiwasan na unta siya tusok sa lalaki. Kalit lang miusob yang una-una. Gibiyaan lang niya nga samaran si lolo. Dayon nilayas siya. Ang ingon nila, imuha daw tong amahan. Ha? Tinuod niya buhi pa siya? Oh, tungod ato, nagbago na si Lolo. Nakahuna-huna siya nga kini ang iyang ikaduhang kinabuhi. Gani, nilambo og maayo ang hasyenda.
Kini na siguro ang sekreto sa pagpadayon sa gahom. Bili na kinahanglan ng kahadlok. Pakita lang nga maayo ka. Pahiyom. Gamayng pagpagkabana. Ilang kalagot mahilom. Sa ilang huna-huna, nabag-una ko. Pero ang yuta, ako gihapon. Ang hasyenda, akong gingharian gihapon. Ginoo gihapon ko ni ining nga dapita. Sa ilang pagtuo, may kabahin na sila, masayon silang kontrolon. Mingon sila nga nagbago na daw si Lolo. Pero unsa man ang kabaguhan kung ang yuta naagihapon sa iya. Karon nga dako nako, nakita nako kung giun sa pagpangabusar sa akong pamilya ang mga trabahante. Naa nila ang gahom ug ang yuta. Pero ang mga mag-uuma naagyapon sa ubos. Unsa ang ilang kabaguhan? Kabaguhan lang sa dagway, dili sa sistema. Kung mao kana ang bag-ong kinabuhi nga iyang ginasulti, baka kini. Ang tinuod nga kabaguhan dili madunggan sa mga pahiyom, kundi sa pagbangon sang masa. Ang pulong nga kabaguhan gigamit ra aron tabunan ang iyang kahadlok nga mawala sa poder. Nayo sa kagrupo nga mga estudyante sa UP, mga aktivista. Naminaw sila sa kasaysayan. Siguro panahon na para dunggon ang tingog sa mga trabahante. Dili ako kriminal. Ako ang tingog sa mga gigotom. Kung ang balaod ilaha, ang hustisya ay padayag, pinaagi sa aksyon. Gipakaon ta sa saad. Apan, gipadayon ta sa gutom. Tulo ka tuig na ko diri. Walay kontrata, walay benepisyo. Kung maluya ta, ilisan dayon taglain tawo. Muramig mga makina. Karon, gitugutan mimo puyo sa mansyon. Pero murag silig lang gihapon ilang tanaw sa amuha. Murag kami ilang galamiton. Wala ka mo nag-inusara. Atong ipalanog ang inyong istorya sa tibuok ng universidad ug sa katawhan. Dili lang kami mulihok para kaninyo, kundi mulihok kami uban kaninyo. Ako, apo ko sa Agalon. Pero dili ko mosunod sa iyang dalan. Akong dugo, gikan sa sayop. Pero akong baruganan karon, kuyog kaninyo. Kuyog ta sa hustisya. Oh, Frederick, Elias, nagkahiusan na ba mo? Dili bangis ang among mensahe ni Molo. Tinood ang among giingon. Ang imong kabaguhan, kulang. Dili pa ba igo ang akong kabaguhan? Lo, panagway lang. Sama sa daan nga barong-barong ang gipintalan og bag-o. Dili makuha ang hustisya, lo, sa pahiyom og panguros lang. Wala mi nangita og gubot. Nangita mi og kamatuoran. Ug karon, ang tingog sa katawhan dili na mapahilom. Hustisya para sa mga trabahante! Hustisya! Gikan sa inyong mga kamot, among bawion, among kaugmaon. Mga walay utang ug kabuton. Wala mo'y katungon mo yung balaod sa akong yuta. Dudruman, kini nga yuta gilabuan sa singgot sa mga tao. Panahon na nga ang katarungan, dili ang kahadlok, mao'y maghari. Monstro ka! Bisan sa katapusan, nagpabili ka agalon nga puno sa kahadlok. Uy! Sorry! Akala nyo ba ang kapangyarihan ay nasa inyo? Sino ba kayo? Hindi naman kami nagkulang. Aduna kita'y kusog, naway makapiro. Kung magtinabangay kita,
Mulanog ang atong panawagan. Ang gamhanan naa sa katawhan. Ang matarong na pakibiso. Isang kilat, dili makapiog. Kita ang kausaban. Ang unang sikulo sa matarong nadalan. Usa, husto na ang paghiyong o pagpahiyong. Ibuka ang mata. Isulti taman sa ginhawa. Husto na ang kalisod. Karon kita na pod. Mic test, mic test. Ito ba?